Sa ngalan, samahan, sanakog sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron mandam kita lang sa pagsaulog, nining Santos nga misa, nining ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Dini ni mong Santos nga misa karon, gihalad alang sa ato nga mga kabataan nga modawat karon sa una nila nga pagkalawat kung sa ilang first communion. Silang pagdawat sa mahal nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Kiningalaw, misalig lamang sa kayo mo. Kaloyan mo na, O Ginoo, huwag tangan ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagawom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, kisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana ang among kalag pinagi sa imong pulong, aron human malimpyo ang among espiritu. Malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Genesis. Ang Ginoo mingon kang Abraham, biyai ang imong nasod o ang imong paryente o ang balay sa imong amahan o lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghag kaliwat og sila mahimong dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron gamiton kini sa pagpanalangin sa uban.
Panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo. Apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Ang tanang nasod sa kalibutan, maghangyo kanako nga panalanginan ko sila. Ingon sa pagpanalangin ko kanimo. Sa nagpanuigo nagkapituag 5 si Abraham, mibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Ug mikuyog kaniya si Lot. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasali kami kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Naigugma siya sa husto ug matarong. Puno ang yutas sa kaluy sa Ginoo. Tanawang mga mata sa Ginoo, anak kanila nga madlukon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pagamping kanila sa panahon sa gutom. Ang among kanan nagapabot sa Ginoo, nga mao nga among hinabang ug among tamin. Maniyaw ta kanamo Ginoo ang imong kaluoy. Kami nga nagalaom kanimo. Kaluoy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa, ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo o kanako nga iyang binilanggo. Hinunoa, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya o gipili aron maiyang katawhan, dili tungod sa atong nabuhat,
kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya, diha kang Kristo Jesus sa wala pa magsugod ang panahon. Apan karon, gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong maluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon o pinaagi sa maayong balita. Gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Tapos sa unong kaadlaw, kidala ni Jesus si Pedro ug ang managsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtanaw sila kaniya, nausab ang iyang panagway. Ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug naputi ang iyang bisti sama sa kahayag. Unya nakita sa tulo katinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Hesus. Si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga aniya kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti pa siya niini, usa ka masanag na panganod mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon. Kini ang pinangga kong anak nga akong gikaimutan, pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinunan sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo ug tungod niini nang hapa sila. Miduol si Jesus ug gihikap sila. Tindog kamo ug ayaw kahadlok. Miingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nagluksong sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus, ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining pananawon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpaduol ko sa mga bata kay doon ako'y mga ipangutana ani nila. Mayong hapon atong tanan. O mga bata, nagunsa mo atong biyernes o sang una nga biyernes? Nagunsa mo? Nangumpisal. Very good, nangumpisal mo. Sa iyong pagpangumpisal, unsa may nahitabo ninyo? Ha? Unsa may resulta sa iyong pagpangumpisal? Mangutana ko. Unsa man, naunsa man kapag magpangumpisal? Nakulabaan. Nakulbaan siya. Unsa pa gawas na nakulbaan? Unsa pa? Nang nagpasalamat ko na naingon ako mga tanan sala. Nagpasalamat kay napasaylo ang iyang tanang sala. Very good. No? Atong pakpakan. Mga bata, maunay resulta sa inyong pagpangumpisal niya itong biyernes.
Gipasaylo sa Ginoo ang inyong mga sala. So sa ato pa, kagipasaylo na mas Ginoo ang inyong mga sala, unsa naman mo karon? Mga lawat, gawa sa pagpangalawat, una-unsa man mo na buutan na mo, di ba? Di ba? Nabuutan na mo. Kinsa pa'y dili buutan, isa ka ang kamot. Ang mga buutan na dahil sila. No? Kinangampisa naman mo, so, nabuutan na mo. Okay, buutan naman mo karon, kung suguon mo sa inyong ginikanan, magunsa man mo. Mutuman. O mga ginikanan o, naminaw o. Naminaw ang mga ginikanan. Kung suguon ninyo sila, mutuman na sila kay buutan naman sila. No? Bantay mo ha, na inyong mga ginikanan, naminaw ninyo. No? So, nabuutan na mo kay gipasaylo na mo sa Ginoo sa inyong mga sala. No? Muna nga magpasalamat mo sa Ginoo kay gipasaylo na sa Ginoo ang inyong mga sala ug nabuutan na mo. So, human mo nang umpisal niya mo karon sa simbahan. Magunsa man mo sa simbahan. Akong pangutanon si Inday, magunsa man mo dire karon sa simbahan. Mukaon sa body of Christ. Mukaon sa body of Christ. Very good, atong pakpakan. Mao ni ang inyong himuon karon ining Baong Santos nga misa. Mukaon sa body ni Christ. Diha sa communion, diha sa pagpangalawat, no? So unsa man ang inyong buhaton inig kungit sa pari ninyo mo yun ang pari ang lawas ni Kristo. Unsa man inyong tubag? Amen. Unsa may gipasabot sa amen? Mituwa ko nga ikaw gina Kristo ang ako nga dawaton, no? Kanang ingon pari, ang lawas ni Kristo, mutubag mo ug amen, mituo mo nga si Kristo gina ang inyong dawaton. Inyong pasudlon sa inyong kasing-kasing sa inyong hanga kanang kinabuhi. Kay buhuta naman mo, nagpuyo na ninyo diha si Kristo. No? Ug kag nagpuyo naman, gipuyan naman mo ni Kristo, magpadayon mo sa inyong binuutan, no? Mutahod na mo sa inyong mga ginikanan, no? Unsa ilang isugo ninyo, mugtuman na gid mo. Mutahod na mo sa inyong mga teachers o sa inyong mga maguwang o edad. Di ba, no? Kay buutan naman mo, no? Mao na inyong buhaton, mga kabataan, mga bata. Sa inyong pagkabuutan, nagpuyo na dinyo si Kristo ug padayon mo sa inyong pagbinutan. No? Karon, sa di madugay, nangalawat mo. Inyong dawaton ang mahal nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. Inyo nga siyang papuyon sa inyong kinabuhi. Mao na nga ang hangyo sa mga ginikanan, palihog ko i-follow up ng mga bata, no? Inyong katungdanan ang pagpahinumdum nila nga sila inigsimba mga lawat na gyud. Budawat na gyud sa bahal nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. Nya mga ginikanan dako kay mo og role alang sa pagtubo nining maong mga kabataan. Nga inyo silang i-encourage nga musimba gyud sila matag adlaw nga Domingo. Kay kanang maong adlaw nga Domingo mao na ang ato nga halad ngadto sa Ginoo. Ang atong pasalamat kaniya sa tanan nga mga grasya nga ato
nga nadawat. No? Muna ang mga encourage ang mga bata, mga ginikanan. Unya ato sab nga pasalamatan ang mga ginikanan nga may tabang, may suporta sa mga kabataan niining ilaha karon nga paghimo sa first confession o sa ilang first communion. Atong pakpakan ang mga ginikanan. O yung tungura ato sa nga pasalamatan ang mga katikista, no? Mga katikista kay ilahang mayo kay nila pagkatudlo ang mga kabataan. Nakadawat sila sa unang pagpangumpisal, nakadawat sila sa una nilang pagpangalawat tungod sa mga katikista. Atong pakpakan ng mga katikista. Ug labaw sa tanan, atong pasalamatan ang Ginoo. Kay siya gyud ang hinungdan nining tanan. Atong pakpakan ang Ginoo. Palihog, manindog, atong baguhon ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan nga makagawom sa tanan, magbubuhat Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, mamatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagaling ko sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya, or bagukom sa mga buwi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang pag-usap sa panagway sa Ginoo dito sa bukid, nagpadayag siyang Dios nung himaya ug nagmatuod sa misteryo sa pagtuo, nagisaksiyan sa mga piniling apostoles. Magambo kita nga pamation nato ang tingog sa pinalanggang anak sa Dios. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang misteryo sa pagkausap sa panagway sa Ginoo, mawagtang sa iskandalo sa krus, pinaagi sa pagpadayag sa kang Kristong himaya, magampo kita sa Ginoo. Nga pamation nato ang tingog ni Kristo, nga mipahayag nga kinahanglang magantos una siya sa dili pa siya mosulod, ngadto sa iyang himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga nagbag-ong bayho ni Kristo, magdasig ka nato sa pagbangon, gikan sa kahadlok, sa kahingawa, ug sa kawalay paglaom, ug magbag-o ka nato ngadto sa pagkakatawhan nga maisugon, malaumon, ug mahigugmaon. Magampo kita sa Ginoo. Nga taliwala sa kagulanan, sa kasakitan, ug sa kahasol sa kinabuhi, magpaabot kita nga mapailubon ug malaumon alang sa atong hingpit nga kapadayganan, isip mga anak sa Dios, diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halang yung Teofilo kamumot mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong ubos ug may kamatayon nga lawas sulubon usa ka adlaw ni ana sa pagkawalay kamatayon pinaagi sa kang Kristo kadaugan batok sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo.
Langit o ngamahan, kining tanan na mong ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining sakripisyo nga atong gialad karon, dawaton unta sa Dios nga amahan, nga makagagawom sa tanan. O Ginoo kining halad, magpapasunta sa among mga sala, ug magsantos sa among kalag ug lawas, aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagawom sa tanan, ang ayong matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay gipasidanan niya ang mga tinun-an, may tungod siyang kamatayon. Ug dito sa bukid nga Santos, iyang ipadayag kanila ang iyang himaya. Aron sinaksiyan sa balaod ug sa mga propeta, tudloan niya sila nga mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw, pinagi sa iyang pagpasakit. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialan kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an umiingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan umingon. Dawata kini, o Panginoon ka mga tanan, kikaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo. Naghalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga matubang mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ay mong simbahan sa tibok kalibutan. Himwa mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, tanang mga pari. Dumiusab ang among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ang tanan nangamatay diha sa imong kaloy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahig sa imong naong. Kaloy kaming tanan, imo kami angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, ba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. O ba ni Jose, iyang bana, ban sa mga apostoles na mga santos, ang katuman sa imong kaubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigo na ikaw miyaon, pinagi Hesus Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatangan na kanimo makagawom nga man, diha sa kayo sa Espiritu Santo, andanang dungog maya, hangtod sa kahangturan. Gituduan kita ni Hesus Kristo sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan. Busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaynua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluhi. Malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang lagapaabot kami nga malauman sa pagbalik na Hesus Kristo among mananubos. Ginoong Jesucristo, nakiyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita, o Ginoong man kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo, aron imong buhaton nga makambit na kami sa mga butang sa langit, bisan tuod na niya pa kami din sa yuta, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mang lingkod sa makadiyot. Mayong hapon sa tanan. Atong ginasingkasing pasalamat ngadto sa Ginoo nga nagmalampuson ang atong pagpahigayon sa unang pagpakalawat sa mga kabataan diha sa Santos nga Eucharistia. Paabot po nato pasalamat ngadto sa mga ginikanan, ngadto sa mga maestra ug sa mga principal ug sa akong mga kaubanan nga mga katikista. Pasalamat po ta sa mga servers nga niya uban nato karon, acolytes, lectors, cantors ug salmista, choir, extraordinary minister of Holy Communion, pang CWL. Ngadto pod sa nag-sponsor pod nato karong hapuna nga human sa misa aduna moy ginagmay nga madawat. Diha gikan nila ni Sister Mila Misador and family. Ngadto pod sa ato ang pasalamatan ngadto sa atong team parish priest nga pinanguluhan ni Reverend Father Benjamin Traso. Uban niya sila si Reverend Father Henry Bascones og ni Reverend Father Jerome Yu. Og sa ato karon nga main celebrant karon nga si Reverend Father Jed Matela. Daghang salamat ug mayong hapon kanatong tanan. Ang ginumana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagawom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahala ng misa, dadanin ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo.